madasigon ug mabungahon nga adlaw sa tuwang tanan. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa nga kanato. Higala igsoon ang atong topic karong adlaw mahitungod nining pagtuo. Unsa man kining pagtuo? Ang pagtuig suon mao kining nagahatag kanatog paglaom. Paglaom sa mga butang wala pa nato makita. Ang pagtuig suon naghatag kanatog kasiguraduhan sa ato ang kinabuhi. Ug tungod sa pagtuig suon nakabaton kita og kagawasan diha sa sala. Ug tungod sa pagtuig suon nakabaton kita og kaluwasan. Bisan tuod igsuon wala pa nato nakita ang ato ang Ginoong Hesukristo, apan tungod sa pagtuo nagmadasigon kita sa paghulat nganha kaniya. Busa higala igsuon liguna ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Liguna ang imong relasyon diha sa Ginoo. Aron unya sa iyang pagbalik, ikaw ug ako mag-uban didto sa langit.